dumating ang tulog. Nagsahod man damdaman baak. Aong pa ni natratrabaho. Madi ka din na taga rin dita. Baka mangignata pa ni boss. Kat anak kumano mangag na. Kapay pa yung sumati bagbagak. Makasao kamit, kasla ka lang nagagit. Nakita ka tatay, mapamulmuling-ling ka manin. Siguro nagapa kayo manin, bakit mo na ya? Apay kasat nam namuan baak. Ato nga kinaado ti Marites ti entayo, kay dumanon kanyak ti balita ah. Saya baak. Pinagpistahan ta kami mga nga gasawan ah. Awan bibiyang ko agad ti Marites Andres. Ngimno kasi kumamang abasit nga banag nga pagririyan nyo ni bakit mo. Hanggang nyo kumama papadakilinin ah. Masubsobraan na kami nagsasaw no ka ni bakit ka. Sudyak makatupal. Sumsumbata no kasunan ah. Intinjim no kan Andres. Ngamin, no kas di nga awan ti agpakpakumbaba. Awan na, panay ti apa yung agasawa. Madi kag sangit ah. Sa bagay. Gusto mo lang bagam. Kin may sapay Andres. Pinagbaga lang ti agkadwa. Madi kong mga agsaksakit tinakin mo ito nga ibagap. Paya ba? Nya ti kaya may baga kanyak. Di ba, saot na damdama? Wain, paya. Nagpautang ka man, oras ang aribo. Nagpiksa mo tatama mong baak. Sikapay ti baro, sikapay ti umutang. Kung naalaki nyo, ibagamon. Ana, ada may pabulod mo? Awan ah, kurang pa yung panggastos medyo balay sa udag. Nagimot kami tin. Uri gud-gudam titingod ko baak. Awan may pawar mo nga kwarta kanyak. So maminsana lang nga bumulod, pabainan nakpay. Nagkulit ka nga bakon, awang garod. Hindi kan sa makaawat. Pukol lang, ti madi makaawat Andres. Agubrata man latan. Makaubra kang organ na siya at no dati pampanuno time. Nagadulaki di tamumon niya. Ang trabaho takit din. Pati problema ti agasawa ka, pagproblemaam. Baak ka mga garod. Konsernak lang mit kanya ma. Apay madi nga pagsyata na di bagbakya. Concern. Di kala ko makonsern citizen nga nagtrabaho mati nga dito eh. Madi ka nga organ nga matalawan Andres. Tas ikatikait ko nga kaduang agtrabaho. Nagadungan mo baak. Puro kasao. Awan ng trabaho tan na eh. Relax ka lang Andres. Sakti bahala. Awan tiwala kanyam. Baka nung sumampo ni Busta. Badi mo motel aramido maun. Sobra kami. Uremit si ka kitarko. Sumungsungad pa ilan ni bakit mo kay kumkumyapot kan. Si kamamot, makasawa ka titigre, di ka mabutang. Ayun na ya. Isumadanagan ang walang agasawa kay. Makadanagan mo kuma. Andres, no tinasawa mo kay kasla tigre, baka adi maasawa kay kasla dragon mo eh. Kung yung dragonan baak. Baka no nagungot ni dragon, madi mamuti pagdulduloy naman baak. So agbaka latang araw din ah. Nagamak-magayam ti agasawa. May pikat pa iti tornilyo na, ti gabyong ko ni. Hindi na ko. Stress! Present boss! Baak! Present boss! Baka yung man dito. Ito yung di bag, tubay ito manin. Oh, Andres! Baak! Datoy, ay sahod yun. Thank you boss. Si kayo nga duwa ti most outstanding tulpeng na trabador ko. Tata, at dapat iti bonus ko kada kayo. Oh, tagsangaribo kayo. Yaman ak boss. Kapag gatang na di gatas na di anak ko. Oh, problema jay. Amumot nga adaduti sa uyo kaysa di trabaho. Ita kayo malanganan. Naangaw mo lagay ni Busta ya baak. Wayne, kasi lang talagang agsawa ajay. Naangaw, ngim cowboy ajay. Kasat nam namuan, apay nakainumamaon. Madipay mo eh. Madi pa yung magayam. Talaga nga si kabaak. Apay kasanam na ibaga nga kuboy ajay. Sumit ti bagbagada. Kuboy-kuboy nga ibagbagam. Makapata mo lang Andres ajay. Dimpay kayat. Di ka no kagmay-may sang Andresin. Nagadulaki di nga mo mong baak. Agawit naman lang na yun. Damdama, dapat ti ibagak. Ano man na niya? Pinustaan ta. Lunis malinis man ti sahod tan. Bagam pa'y baak. Kurang pa yung dato sinahod ko nga panggastos ko di balay. Uray sak nga rod. Sayad pa di pagbayad ko ti utang ko di tindahan niyan ti suping. Nagragid ka nga umutang ang baak. Nagragid kan tumik ngamin uminom ti tubay to. Kin nagpigsa ka pa yung agpulutan. So ajay, nagdakil bayadak di tindahan. Bason mo lang ata ah. Ngamin numabartag ka paala ka kami nga paala. Naimas ngamin ti tungtungan kay no medyo maulaw ti taon. Ata ti paglaingam, puro ka gamin ulaw. Ana, agulaw tamanain. Bagong sahod ko naman. Pas pa lang, untan na ni bakit ko. Kas diya, sige nga rod, agawit tan tag, di ko sakpay.
Digos. Mati kag digdigos sayang na sa baon. Ako makarako mo tirabi. Nagkarokan, di pa inadangdang ro ako no madya nagdigaws. Ayos lang nga di baak. Agpuba ka mo ti kalding. Di ta ka man latan, awan mit no ata bagbagam. Ni, apay papanamaw. Hindi pa yung data na eh. Gudwata pa ita. Di ba, tig 400 ta pa dita? Ato na 300. Awa barya, binagasok mo pa eh. Sige road. Pasaytod mo ata ha. Uy.